Kinsay mas buutan, kamo o ang yawa? Ihokme ko no din. Ang imong kaugalingon ba, hokme, itandi ko no si yawa. Kinsa may mas buutan, ikaw o ang yawa? Ikaw. Ang yawa, ni patuo sa pulong ni Jesus. Gusto siyang magpuyo dito sa tao. Pag ingon ni Jesus, gula diha. Ang gula sa yawa. Kamuron, ingnon mo nga dili pa mo pwede kay lapas na. Mugula mo. Wala mo iklaro. Oy, kita mga masinupakon kay tas tanan sa Ginoo. Unsay isultis Ginoo, pangitaan ginatog paagi nga makasupak ta. Unsay gisulti sa atong mga authority sa gobyerno or sa simbahan, mangita gitag paaging makasupak ta. Ang kanang mga rules and regulations sama ng traffic regulation or unsa pa diha, maningkamot gid ta ang makasupak. Muna masyawa patasyawa kasagaran. Og ngano man nganong nainani ta? Nganong dali kitang musupak sa Ginoo, ingnon sa Ginoo nga dili pwedeng magminyo ang laki og laki, babae og babae, ang naghimo na gid tagbalaod sa same-sex marriage. Kay ato yung i-reason out na unsaon mong gyud nga this is my feeling, nga this is my love, this is my life. Naon na to. Pero ang yawa, pag ingon gyud sa yawa, unsa may tuyo nimo namo Lord? Mianhi ba ka aron mi imong itorture? Ingong Ginoo, ingon des Kristo, ilom di yawa ka, gawas diha, ani gawas. Dali kay mutuman. Nganong kita dugay makita mutuman. Uy, tubag. Ingnon mong ayaw pamalikas, mamalikas gyud. Ingnon na ayaw mo pagsigig tan-awan ng mga laway, kanang mga porn, maglaway gyud. Ngano man? Nga, may nga ba ni tatong rason? Kung saan manggod, tao ra manggod ko, huyang kayo ko. Yawa gani, nga yawa na yun. Musunod pa man gani sa Ginoo. Kita pa bang tao, tunga-tunga man tas yawa o sa Ginoo? Sige, pamatan mo, ngano, madaling musunod ang yawa sa Ginoo kaysa nato. Mas buutan ba ang yawa kay kanato? Mas angayan siyang ibutang sa langit kay kanato. Huwag mo nang istoryahan. Matod pa ni San Pablo diri sa atong unang pagbasa, ang tao nga naggamit sa kalibutanong kaalam dili gyud makasabot sa mga espirituhanong butang, kay para niya ang mga espirituhanong butang. Iyon sa to pagsulti? Iyon sa to te? Itong unang pagbasa ba? Wala na to dawata ang espiritu na ining kalibutan na kundili ang espiritu ay naman to. Apan ang tao nga wala magbaton sa espiritu dili makadawat sa gasa nga gikan sa espiritu sa Dios. Siya dili gayud makasabot diini og binuang kini alang kaniya. So kana kuno mga tao nga naggamit sa kalibutanong kinaiya, espiritu bang kalibutanon ba? Espiritu nga kaalam para niya ang mga pulong sa Ginoo, ang mga sugo sa Ginoo, di gyud maghatag diyang kaayuhan, binuang. Mabitan ng ingno na nato mga palahubog, hunong mo anang hubog-hubog, kaya di mo kasudog langit, ato ka ng langit, oy. Labi na lang akong sultihan, ako mga uyuan na palahubog, ini ako bata pa kayo, pinsan kang sulti na mo, tikuwang lang ni ani, ikaw na noong bago pang natahog. Kanang sugal, ay mo anang sugal, kay kanang sugal, makapa-impirno gina, hilom da pa dere, sige, hindi kagdawat na bukulikta. Ano? Kanang mag-drug lord, kanang magsuyop, ay ngon drug lord, ako magani mo ni Dunit og dako diya sa imong simbahan, maunang ninindot na imong simbahan. Hilom lang diha. Binuang na. Ano? Ayaw mo anang pangabit, ala, tuon ka, ni uso na nakaroon, kisagot taon din hiwa mangabit, hasta gani, kari, ngabit.
Kana bang mangita-gitag rason ba? Kaya parang ito binuang. Kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sa pikas. Matod pa ni Kristo, tinunto naman na. Ayaw mo paningil anang utang. Samot na, binuang na. Kamo, sama mo. Ang yawa, musunod ni Kristo, kaya naggamit man siya, iyang gigamit ang espirituhanon niyang kaalam. Kaya ang yawa, espiritu man. Maubitang niingon siya diri sa atong ebanghelyo, nasayod ko kung kinsa ka. Ikaw ang anak sa Dios. Pasabot ang yawa, nakaila kayo ni Kristo. Nahibaw siya nga si Kristo superior kay niya. Ako nang inigingon Kristo, hawa diha yawa. Pero nitabok na sa dito pikas. Kayawa man siya. Nature man sa niya nga yawa. Pero inikabot sa Kristo to, tabok na po siya. Pero kini mga giyawaan, sama aning nagwali, musupak. Ayaw hikap anak pader. Ada tao ragod ko. Nanginahanglan biasad ko. Hikap na yun. Sagod sa lain mahikapan. Usahay, babae, usahay, laki sa hikap. Nga himunay rasot, ang tao raman ko. Huyang man ko, I am weak. Ito, asa dito nakita ninyo, na weak, said, Father, I am also weak. Sige, let us share our weakness. Mauna, giagdata ni San Pablo, ningon siya diri, apan kita, yang gi-address na sa iyabang mga sumusunod, apan kita, naggamit kita sa espirituhanon na kaalam. Bag-o na kita nga mga binuhat. So kaya ragid ay mga igsoon na atong sundon ang Ginoo sa tanang higayon. Ni ara na sa atong desisyon sa una-una. Mobita na kani si San Pablo, siya sa dang nagingon sa miagi niyang mga pagbasa na atong nabati sa miaging adlaw. Kinahanglan na inyong bag-ohon ang inyong hunahuna. Ayaw na mo pagsigi gamit ni ining kalibutanon nga mga panghunahuna. Pero tuguti ang Ginoo nga mobag-o sa inyong hunahuna. Mao'y hunahuna kanunay ang mga butang nga langit nun. Mga spiritual ba? Spiritual things. Mao'y ibutang sa inyong hunahuna ang mga espirituhanong butang o gamita ang espirituhanon na kaalam. Mikunsad man ang espiritu nato, misod naman siya nato, ang ato na lang ang pag-welcome niya. Niya ayaw na pagsigi og explain, ayaw na pagsigi og evaluate sa gisulti ni Kristo. Sunda na lang na. Inkaunsa, blind obedience po na pader. No. Nahibaw man ta, bituo man ta nga ang pulong ni Kristo kahayag suga sa atong kinabuhi. Niya, nganong mutawag kag blind obedience? Inigingos Ginoo, pasaylua lang ng imong bana og kapituan-kapito. Niya, kapituan-kapito na sa 77 na siya times nangabit. Imong gipasaylo, blind obedience din na. Ito ba? Kana dahil mo ingon ayaw pamalikas. Niya, di na lang dyan ka mo evaluate. Di lang dyan ka mamalikas. Blind obedience din na. Ito ba? Kadto ding pag-ingon sa Ginoo ni Mama Mary, magmabdos ka. Nga si Mama Mary, igor sa lingon, matuman din hikanako, sumala sa imong pulong, blind obedience din na. Ang tawag ana dili blind obedience. Unsa man? Willful obedience. Willful ba? Kana ang imong will miuyon sa kabubuton sa Ginoo. Ang imong kabubuton miuyon sa kabubuton sa Ginoo. That is willful obedience, dili blind obedience. Yan anong willful obedience man? Nganong mo obey man ko nimo Lord? Tungod kay ikaw ang superior sa tanan. The supreme power, the supreme creator, the supreme judge, and the only being na mo'y naghatag og being sa tanan. Sa philosophy ka ng being, isang ng being sa philosophy. Limot mo ba? Reverend Bright, kainis ka ng iba. What is being? Walo, kay ba? Limot ang kwato. Hagbong tayong kwato. Tingnan. Being is existence. Life. That is being.
Kung wa gani life, wa mo exist, non-being. Simple ra na. Sige, manindog na sana.